Ate, pildi gid bay, malasa. Uy, Mr. Lim! Matay kanina, ako pangita si mga banaram, di ka dari ah. Ano mangita mo daw ka sa kuha? Lain ka kung damgo gabi iba na damguhan, tika. Sure dira yun, sabihin ni damgo ni mo sa kuha. Inani mo nang naitabo, Mr. Lim. Nadamguhan tika ba na kasadap sa sapa ng pungko niya, asta ni mong luya. Sure niya na, yun sa magunin mo. Aksyon tayo ugdol sa mga, pero nitindog, manggog ka. Sa man, anong tindo mo kung sabihin na itabo? Pag gumani mong tindog, nangilo ka, nalibang rari ka dito ah. Bullshit kang animala ka, bigla kong naunsa kung buhanga ka. Ang gani no, abi na kong tambaganan ka ba, kaduulon dati ka, nalibang kang di ka dito ah, day. Luwi kikag naong dito ah sa dagat. Ay, salamat na aratay mo dari tagpo ko pangita sa inyo ba. Ano saan, Chik? Naon ta ko hangyo. Hangyo? O naon ta ko hangyo sa inyo duha ba? Sa man na? Bakante mo karon? Oh, wala man may gibuhat noon, oh. Narami diri. Papatayan utan ako ang tubaan ba kay na ako sunduon. Bantayan ang tindahan daw, Paps. Bantay ka! Di ko eh. Hilaag mangani ko kay aron di ko masukuan sa balay. Pamantayan na tag tindahan tubaan. Sira din ang tubaan ni mo dira, oy, lakaw dito. Gani, og na kay lakaw. Gabi po ni mga bataan ni Badili magpahangyo panagsara gani ko mo sulti sa inyo na bantayan ako tubaan. Eh mo din ang sira dyan, mo lakaw ka. Sundan na yung problema din na. Aka mo kung tili mo gusto mo bantay dito makabalos sa gapon to sa inyo Ah, balas Boss. na wawawa din. Sira din ang tubaan ni mo nga, 70-30, 70 tubig, 30 tuba. Makaigit. Murag taghan na to tuba ako lubi ba. Ako sa to harbison wala mo duty ako mananggiti ba. Pagmangkon! Saman to. Ikaw, wala magkagibuhat no. Bantay sa ni dari aha kay ato sa ko kalubinhan kay puno na tutuba dito magharbis ko. Kay wala ning duty ang manangkiti. Kabantayon ako ni mong tuba. Ayaw na sige reklamo. Para mapuslan pug ka dari ba. Saya nga sa akong beauty Tigbantay raman di tagtuba diri. Ay na sige reklamo kay kung magpagwapa-gwa para ka, dili ta ka kwarta. Basig di ay ikaw mo bantay, lapit swerte. Dari sa ako ha. Bantayin ni Dre ha. Sige, sige, sige. Dapat ka. Putik ka may mingawa ay. Wa po'y nag-shot diri ah. Uy, putik ka may. Walop kig chika bay. Wa pa jud kig kwarta bay. Patik-atik unta kog palitog tuba ba. Ay. Sila papi akong ingnon. Eh, matay ni chika ni. Yate buanga oy. Unsa man unsa ka? Na, walop kig chika si inchik dito. Si walop pa bantay niya. Chika gay kay no. Storya na pugkag magic yat ba. Nya, kamusta naman kayat? Dok-dok na kaglababo. Oh, 50-50 na mo. Na, tuon lang yun mo sa kuha. Pirte pa yung puti ah. Na, puti naman sila. Saan mo ka? Basig, tinubod siguro, Paps. Kaya panagsaram na musulti si Payat ang iyong nana. Ah, sige, ano na lang yan? I-check sana mo rito kung nag-istorya ba kang tinuod ba? No? Kaya may manang kami makakita. Kaya basig pagkabot yun, tuyabong. Gani. Nya, tara Mr. Lim. Check sana to ta. Kasi tinuod ba? Nya ko ani? Nya, nakay kwarta. Wala. Ah, wala. Bilin ka. Di magyabong kamuamot sa mo. Dera ka? Yati, may pagwan ako ginanda. Ayo, papalita ko to ba? Asa ni si Kuan Insect? Ay, nag-harvest pagtuba si Tito. Mao po, papalita ko to ba, dam? Huy, dam, kabulok ka. Makalalaki ka beauty ay. Uy, pagsur dira uy. Tapos dam, kung inganap lang akong beauty, no? Magbaha dyan ang laki sa kuha. Pag inganap dyan akong beauty, what char. Grabe pud ka oy, over the moon pud. Pero tinuod na siya, ma'am. Wala halong komedya. Pero papalita ko to ba, babe? Medya lang, dam. Ayo sige. Oh, dara gwapa oh. Thank you, dam. Bago ni. Oh. Sabi, silipon doon na ito nagchika. Bagyo ng ingo ni Payat, Uy, bagid na, be. Ay, sinaw-naw nagtalikod. Long hair man. Matay, Paps, long hair, pero dagkuha bag mga bukto, nana. Na! Putik ka may isuga. Bagnaw nga na. Mura naman nagpapa. Mura na yung tanog na 20 ka pinakatuwing nagservisyo. Wag yun, klaro si Payat. Basta si Payat, may istorya. Thank you, dam. Sige. Ay, nakita kong isang babae. Ah, pasi tayo, may klaro. Saman! Tanawa mo! Ay! Kana may chika! Kana walog kayo! Patiyan na, Paps. Ay, anin lang, Paps. Magpatik-atik na palit tuba. Imam siya may matindira. Ha? Buti ka may tuwarang buwang naguna-una na. Ay, dam. Ingat to. Alis, intik, dam. Nag-harvest pagtuba. Ang garbis, wag tuba. Yati, ikaw yung ipabantay dari, ah. Oh. Yate ni si Intik. Kating kagwapa siyang pagumangkon niya, gipabantay rag tuba dari ah.
Uy, puangod tawan na. Ay, widam, ako na si Paploy dam. Pangalan mo dam? JJ di ay. Siya, tiwa dyan yung lamano da. Kagulit ng takos kamot ba. Tinod, di dam nga, pag umangkon ka ni Incheck. Oh, ako ano siyang tito, nga naman. Ah, imuhang tito. Lahi na mo geng naong sa imuha. Half Chinese lang manggod ko, pero akong tito kay pure. Ah, pure Incheck di itong tibagha ka to. Pero, asa di kagikan dam? Karon ba mo kita sa imuha? Ay, gikan kong China. Gisundo ko ganina sa akong tito dito sa airport. Yati, gisundo. Damay. Mau din ni gisundo ni Incheck ganina. Wa ang gudya na ingon nga. Chika, din yung sunduon ba? Ang sa titabangan mo dito sa China, dam? Maligya kong pako dito ah. Na! Pirte ni mong gwapahan niya, nanindar kag pako dito ah! Pirteng siya nga! Ako tigi jamin na magmaayo ni Papi, oh. Di po ko magpalkansi. Jamin po ko kakuha, be. Hoy, Papi, marag. Lami-lami na dyan mong jamming dire, marag. Ako na po siguro. Kasi ako siguro, ako yung nakauna diri. Naunsa rin ka pawa, diri, be. Dilim na sa paunanay, dipindim na sa pa diskartihay. Pastilan mo naman nung kong ilugan. Ako na good ni. Imo na yun na, sure na yun na imo ha. Isa pa, wala man ti kagiilugan, kundi ang sika ang papiliod kung kinsang piliod sa tunduha. Aw. Nara sa imo ha, o gusto ka magipag-kompetensya sa kuha. Birthday ba sa kong papaugma niya, maglitson ni ba? Di lang sa ka-invited ha? Ay, ang tabuang, imo yun na yung panlaban sa kuha ba? Aw, sa pa may gulat ni mo? Pasi na! Timuan lang na basta ditson ugma. Lakaw na ito! Mag-bring house ko. Oh, dako ang balunan dala. Hawa na riya! Palit kag tuba, dili. Disturbo naman ka diri aoy. Grabe, pagkadam oy. Di mo kung palit kay wala mo kay kwarta, pero ani na lang. Tabangan na ng tigang tinda. Dili na ko need imuhang tabang hawa na diri ah. Grabe ka malita. Inani siguro mga chicks sa China, perting gahi ah. Sabi mo dito, hapunin mo dam eh. Ah, papi! O sa tuyo ni mo dari ah! Imbis ni gwapo na ang biyo, ni pangit noon. Nagunsam ka di achik? Ikaw man nag-unsa dari ah! O sa tuyo ni mo dari? Wala ragon noon, sorry ka. Tabangan noon tanong kong tinda. Pagawang ko ni mana. Sa tabang, wala mangani kaning tuman sa kuhangyo ganina niya karon atik-atik na buka tabang-tabang kay naa na akong pag-umangkon. Ah, wala man to, chik. Kato ako ganina, chik. Nadala radyo ko sa istorya ni Mr. Lem. Kabalo, nakatoas ng bukuya. Ah, nadala atik mangani kayo kapag ingon ni mo kwan siradaan ako tubaan niya karon patik-atik din ka sa kuha. Hawa dre. Malaso ni ako tubaan ba tungod sa imuha ba? Ka, ikaw may nakamalas ya. I shall return, bebe.